Oh, Ngit-ngit din sini ni. Cute eh. ngit-ngit. Ngit-ngit tayo. Oh. Sini haya. Hindi. Nama ibang kita ng wang bangun hindi ko. Ay, tuloy din yung hawak. Nga na og day. Abris ako day be. Day kariyo day be. Doa. Irog Joy. Ang sobrang di naman tabusunod ani. Pare ka lang. Asma kaya. Anas unahan man kaya. Ang ganda. A few moments later. Hello mga ka-Berks, daming kuan ron, Tagbilaran, syudad. Okay, magpa-kuan. Next, mag-check up. Darag buntis oh. Hindi, hindi. Magpa-check up sa kuan, ubigay ni. Na restaurant na. Ano talabang? Ang yaki ng oil. Mas epektibo. Subukan sa mga higala. Mapalit ka na sa Ross Pharmacy kung sa tanang na mga beauty. Close pa dyan mo, no? Kaya ko na tayo. Ay, bilhin ako ng bag. Are, bilhin ako. Kitang do. Mag-isog na. Mag-isog na ito. Wala, oy. Wala lagi. Ako rin. A few moments later. Dara, nag-window shopping sila. Latin, okay, diri lang. Window shopping. Ayun, day, bad day. Diri ba natuwain, day? Ay, mo, ate. Diri, ang tanaw ko. Kaya magpaayo ko og cellphone, butang ka rin kamera, ba? Matukos taas. Matukos bikyuram sa taas ra, magpaayo ko rin cellphone. Nasaan sila po dahil? Nawag kamera man, naguba. Ay, ito lang mahuwat sa ubos. Ako rin saka.
sa gumayang din. Kaya dia. Kaya na, nagtanong na. Oh. Sama. Nain dati. Sukod, tanaw ta. Ano yun? Kira? Yang muna. Dako lang gamay. Are. O ka na. Ito kayo. Nah, naik uang. Kita na. Man. Daw magulog. Bangsa. Hindi siya mas po ano klase. Kaya ka. Ano, bawa mo ito ya. Dili ganito. Di kare. Dapat mo rin. Asan to dera? Ingkod na. Imgota nila. Ingkod na. Ah, Ngit-ngit mo si Nini. Cute eh. ngit-ngit. Nangit-ngit tayo. Ah, Sini, haya. Di, nakaibang kita ng kuan ba hindag ko ni. ana yung rekuan sa kilid, ana. Ah, Yara ni ka mo. di katistingan na to. Nanaw sila sini ko no. Yan nilabay na dito. Ngit-ngit siya ram. Ngit-ngit mo dire ko ni class. Ay, mabati na. Oo na, umahayag na. Among. Itong testingan kay jag maungot di gayapon di ay. Kami man testingan na to. Bawo lagi pwede ba? Dugay na mo kay kuan na to. Tingnan naman yung gasiga man eh. Testingan na to, mapawang ba? Lower na. Sa bago. Payo. Ha? Payo. O kamera ba, kung gitistingan kay maguba mo yung kamera. Mahal ra ba jud? 1.3 ang kuan. Payo. Hmm? Jago testingan kay gini mo ka bir. Awi testingan kay bisig mungot tiga hapon. To. Sorry, kaya. Amat. Ya, usan ako dahil tre. Man, tinaw naman dia.